RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong malibuton. Palami Style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag Style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Dili na ko gusto makita ang laki pag imo kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Lucia, ninaingon. Tungod sa kapobre, usahay, madana lang tas hanggang sa katao, nga nagkinahanglan sa lawas ng panginahanglan. Magkining nahitabo sa kinabuhi nga di ako mahimo. Ay, kalimtan. Maubadak. Last na lang tong tambal nga akong giinom. Lunay, so yun ako ato si Sir Paulo ha. Nagpalabada man siya na ako. Ugma pa na ako matod ang ipanglaban ako niya. Mubali lang ko niya kwarta na para palitong tambali mo. Dugay pa man sa kun maapot ang akong senior. Kung unsa ganinak, ayaw na lang pagpalit og tambal na ko, oy. Tiguwag na mangsad ko. Nay, di ko gustong mawa ka na ako. Basta kutob sa kumahimo. Paliton ko gitang tambal ng imong maintenance, Nay. Ayo, Delcia. Si Dolpho nga akong uyab. Niya siya. Dinihaw na ka na ha. Ay. Basig makatabang siya nato ron sa atong gikinahanglan. Salamat sa 500 pesos nga ibong gihatag para palit sa kong tambal, Dugdol po. O isa pa yan nun. Nagalansya man po ko gapon sa akong pag-drive sa habal-habal. Kung wa ka pa gikatunol randong, magtunda ko silang Sir Paulo. Mabalik ko kwarta. Uy, ayun lang, uy. Oh, sige na. Ikaw na sa daan akong inasal nga manok. Kapod ay dili mo mangaon. Nalagkaon na yun. Manood sa amin sa kong kwarto. Mau na lang. Taon-taon na ba akong kanhi din eh. Pasingot sa may gamay nang. Ah, Ika sa balabal. ikaw no. Malabig Singot-singot pagit tayo. ka, uy. Mag-unsa ta sa sud. Tara na. Kwarto taday. Kailan may na kayo dahil? Nay, excuse Manahi sa amin sa kong buslot na shirt sa kwarto. Tara. Tara. Naundog ka akong dahil. Uy, ano na manok. Lami, malikon. Pinagmaayo ka na, ani. Pagkagama. Gusto ko sakit-sakit nga lamig. Paging kamay. Kaya
sakit sa paa. Uday. Kini. Labi na. Hello. Ay. Ako ni ikuan ang ako ni. Bakit? Manahan ko, tilap-tilap. Apa, sa kilid. Ganahan ko sakit-sakit. Ay, sanang imo. Naman na makapasakit sa ako, Edson. Sige na. Lapisan pa ka. Lug-lug na. Ay, kalamig. Naghatod ka na si mong linabadahan silang Sir Paulo, tay. Ang maghatod pa, Nay. Daghan man din akong gilaban niya. Dako gitingaylon siya isuhol na ako, Nay. Mas maayo hinoon. Go! Oh, uy. Go, Lucia! Ikaw, Dante, madong nanawag na ko sa kawas, Nay. Ako sa nga tuon, Nay, ha? Lucia! Hilom, ay, Lucia ba, uy, uy? Ngano, uy? Ngano, pagdalion ko katod ni Sir sa akong mga gipanglaban, uy? Kuan Lucia kani. Ang unsa man, ihatag na niya ang business ang asawa na ako. Kay magbuwag na sila, ha? Oh, Unsa go. man? Oh, Unsa sige po, na. uy? Magbuwag na lagi, magigbuwag na gid ang asawa ni Sir. Ni Sir sa iyang asawa magigbuwag na. Ha? Oh. Halaga. Unsa may hinungdan? Nga magbuwag man sila. Unsa man ka? Ambot lang sa gaway. Buutan mo ta na si Sir Paulo ug kanasan si Ma'am ba nga iyang asawa. Buutan sad na. Pero mo may nagsigi og hila kay mubiya na gid kuno si Sir niya. Siya ni Sir. Mo lagi si Sir lagi siya lagi ni Sir mubiya na. Uya ni may kastorya gaw. Adto na lang ka na ko gaw. Adto na lang, basta ni- Naban na magkasinabot mi. Di magita magkasinabot gaw. Adto na ko Ato agaw. Mao ba, Sir Paulo? Uday, ibiya siya nako. Wa siya kapaabot nga mahatod mo ang imong gilaban aron pipila niya ka mga bisti ang dadon. Hadlok mo gud siya. Hadlok na unsa, Sir. Hadlok siya nga usban ako chir-chir. Ha? Ha? Uy, ano good? Maghilak mo gud siya pero minig sex na mo tay. Hala. Okay, mura ko na tawag ka ng mga anak siya. Kapito na ko taon. Hala. O nga, surrender siya na ko. Uy. Di sa kagwanta ni gidakon sa kumurog. Dako baka ni but o usab mo tadi. Ha? Dako ng imo, Sir? Dako din ng imo? Mao ba, Nay? O nak, kadaghanan na biyai og uyab si Sir Paulo sa ulitaw pa na. Og nagtuo ko nga ang babae nga iyang gipakaslan makaagwantas kang Sir Paulo. Pero nanaunsa nga ni surrender kyud ay. Mao ba? Hala. Ang sakit kakataas o kadako ng cancer, Nay, no? Sa akong nasayran, lapas kuno og gamay sa gitas-on sa roller na. Unya tambok pag yun kuno kayo. Mao ba? Hala, uy. Kalami. Ha? Lucia, anak.
Unsa? Padton ko ni Sir Paulo sa ilagaw? Ugaw. May iyangyo ko siya nimo. Hatagan ko kaniya og dako nga kantidad sa kwarta kung musugot ka sa iyang hangyo. Clear? Ha? Oh, nang tutok naman ka nako. Ha? Saman? Sige gaw mo ato ko kay mobali sa ko kwarta gaw oy Mo ba? para palit tambal ni nanay. Oh, sige gaw, sige. Pero ligo sa daan gawa. Ha? Ano naman ko kaligo god? Sige gaw ato na ko. Ato na ko si Sir Paulo. Sir Paulo? Ay, maluoy ka na ako, day. Gimingaw na kong sex, day. Nag-adi ka 10,000 pesos. Basta, ihatag lang mo ang butang akong gipita. Sabi, Kita namang duharon din ni Sir. yes. Uwi laing masayod. Busa, sige, musugot ko. Kaya nagkinahanglan sa kogda ko nga kantidad. Naluoy sab ko nimo, Sir. Oh. Sige, day. Salamat. Ito na. Ito na sa kwarto, day. Ito na, day. Yun kaya strong na kayo. Dugaya na ako. Kila ko ginani, day. Yapay saba nga imo kong kaanan doon, Sir. Ha? May uyap na kaya. Sir. Day, kagusto mo kayang ako. Ituon, day. Ituon na ka ni. This is itoon. Ato ning ituon ba? Ano mura kag mga anak mo, ha? Time pa. Hala. Sir. Maarang ga na. Kadako. Kataas ko ana. Piyungan ang kataas. Sulitan ako, anak. Kayang lagi mo. Sige. Sige. Close your eyes. Open yours. Open. Kay! Oh, wow. Init. Sakit ka na na. Init sa iyo. Ay, init lagi. Unya, sakit man kay na, oy. Time pa, oy. Hinay. Sir Paulo. Lumi, day. Hala, nasod na tanan. Shush, kalami di aning na ko. Kadyak ko. Isang ko, oy. Sakit. Pero lami. Lucy. Paulo. Haskang sakit tadi ay basta dako eh. Pero haskang lami asad eh. Bago mga kasama ang kaagi ni Lucia, dinining tulumanon. What's the style? Haskang sakita, onya, haskang lamia style. Kini mong sugilanon gisuat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.